Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, ang akong baba magpahayag sa imong kadayganan. Lingi ay mong tupad ing na kumusta man ang baba nimo. Nagsigig daig sa Ginoo. Ungutan ako no. Ano man mo mulingi. Mao ni mga baba sa mga nagsunod sa Ginoo, magsigi og pahayag sa mga pagdaig ngadto sa Ginoo. Dili ang pagdaig sa atong kaugalingon, pagdaig ana mga tao nga mga sikat, pagdaig ana mga tao nga mga gamhanan, kung dili daygon gyud ang Ginoo. Nya kun mao na ni atong buhaton nga mausay gibuhat sa mga apostoles nga siging daig sa Ginoo, siging sangyaw sa pagtulunan sa Ginoo, maglagot ang kalibutan. Ngano man kay ang kalibutan manggod gusto nga siya maoy daygon. Muna ang mga tao sa nga kalibutanon, ganahan gina sila nga sila maoy daygon, maoy tahuron, maoy sundon. Sa inyong balay, kinsa may inyong kanunay gidaig o kanunay gisunod, ang Ginoo o ang mga ginikanan? Ha? Ginoo? Nya, way mga saba sa inyo nga mga ginikanan. Way magyaw-yaw. Oh, naa na gani, patay. Patay ng Ginoo. Kinsa pa may imong daygon o magsige na kag pangasaba ang Ginoo. Di ba? Kana sang gasigig tan-aw sa computer, siging duwa ng cellphone, ana, kinsa may gidaig ana ang Ginoo. Siging tan-aw ng TV, patindag kuas TV nga smart TV, ana bongbong, usa na kabongbongan, pura na kang nagtan-aw na asa sini, patindag kuas mga tao dito. Kinsa may gidaig ninyo ana? Ana. Himo mong balay dagko kayo, nya wala bay taong nagpuyo. Nya ang inyong silingan nga kanana ang pertin taong lisura, murag mga lampinig, nagdasok nagmaayo, busluton pag yung atop, inyo pag yung siradan ang agianan. Kinsa may gidaig ninyo anang inyong balay dagko kayo nga way gapuyo? Kinsa man? Hilom lagi mo. Unya kung magsulti na taani, sige tagsulti, unsa may mahitabo, maglagot ang kalibutan. Muna nga si Kristo niingon, ako mong ipadala taliwala sa mga lubo, muramog mga karnero nga gipadala taliwala sa mga lubo. Ang mga lubo ilagi ng kanon ang karnero. Muna ang magsunod di ay sa Ginoo, daog-daogon, pasakitan og patyon gyud sa kalibutan. Gilingay mong tupad, inaganahan kang musunod sa Ginoo. Angutan na ba, inaganahan ka sunod? O ganahan kang daog-daogon, ganahan kang isalikway, ganahan kang pasakitan, matod pa diri gani, taralon mo sukmanan, latuson mo dito sa sinagoga, pamatyon ang uban kaninyo. O ganahan ka ni, unsa may resulta? Unsa may resulta? Niingon si Kristo diri, og makasangyaw kamo sa ebanghelyo ngadto kanila og sa tanang katawhan. Masangyaw ninyo ang maayong balita basta buhato na ninila kaninyo. Pasabot di ay mga igsoon, kining kasakit, kining pagpanglutos, kining daog-daogo na ta, maunang panahon na nga mahimong epektibo ang atong pagsangyaw sa maayong balita. Agree, disagree? Bisan sa mga salida, ay tanawa ng mga salida, labi na mga teleserye, kanang mga drama nga salida, o bisan sa mga aksyon god, kinsa magi atong ganahan sundon og mudaig ta ang gidaog-daog. Maubitang perting sikata ni Anhing Fernando Po Jr. kay pakulata man dayon to nya human baos dayon dapat kena baos man, di ba kanang na ang mga drama-drama nya kay bawo jud kang buutan kayo din ni ang
kani nga karakter nya daog-daogon na ring usa, di ba? Mo pabor din ta ani magsigit animal gila. Mura bang ma-attract ta ba sa gidaog-daog? Ma-attract kita sa gidaog-daog bisan din sa atong nasod. Anang panahos eleksyon, panahos pangumpanya, ay sus kadtong gisigihag saway mo gyud mo daog. Dede tinon. Mo na magbantay kay basta magsige ta og padaog-daog mao gitay musikat, mao gyud mo daog. Mo na ayaw kabalaka, mo gustong isulti ni Jesus ba? Ayaw kabalaka kung dumtan kas kalibutan, daog-daogon kas katawhan kay mo nang paagiha nga musikat ka. Tanawa si Pedro Calungsod gipatay, aporting sikata na karon. Lorenzo Ruiz gipatay, aporte sikata. Ang mga apostoles gipatay, aporte sikata. San Roque gidaog-daog, preso hangtod namatay, aporting sikata. Di ba? San Isidro Labrador, wertin taong daog-daog sa mga tao ato, sanginlan pagbisag unsang kon, aporte ng sikata. Mother Teresa of Calcutta gidaog-daog, siging serve anang mga poorest of the poor. I-persecute pa siya. St. Francis of Assisi, persecuted po to sa mga dagkong tao sa atong simbahan. Karon porting sikata. Yung nanay mong tupad, na gusto ka mo sikat. Gusto ka mo sikat. Bisag unsa na lagi pangbuhat ros mga tao para mo sikat. Ana, maghubo na lang, ana sa kamera, i-upload, tanaw sa mga tao, apil ning nagwali. Unya, kuan, muna ilang pasikat na mahagba na noong kana. Diri sa unang pagbasa, giingnan sa Ginoo, pinaagin ni Propeta Hosias ang mga katawhan sa Israel. Balik mo sa Ginoo, pangayo mo pasaylo. Kini manggong pagkamapahitason, kining atong pagpaningkamot sa pagpasikat, aron kita gitahuron, kita gisundon, sala na siya. Garbo ang tawag ana, the prince of sins, or unsay tawagan niya, the father of sins ba nang tawagan na? Basta tungod sa garbo musod ang tanang sala. O kanang taong pagarbohon makasala na, nya kanang sala muguba na sa atong kinabuhi. Usbon ako ha, ang sala muguba na sa atong kinabuhi. Bisag unsa pariranggo nato dinis kalibutan, basta makasala ta maguba kita. Mao bitaw ang nasod sa Israel, porting sikata panahon ni David, nakasa si Hari David, naguba ang iyang next generation. Punan pa sa sala ni King Solomon nga anak ni Hari David, nga ning puli niya, purtig yung pagkagubaa sa Israel. Guba yun. Nilingay mong tupad na san, yung nanakay sala, guba ka na, gubong yun ka. Bisag unsa panimo kasikat, bisag unsa panimo kagamhanan, basta makasala, guba yun. Tanawa ang sala sa Garbo, sa Russia o sa Ukraine karon, guba yun sila. Guba ilang relasyon. May manaslag relasyon sa una, nagsuportahay manas una, nag-cooperate man na sila sa una, karon tungod ng sala sa garbo o kahakog, perting pagkagubaa. Ngao ang sala sa kalagot o sa kahakog sa Israel o sa Hamas, guba. Tanawa ang atong Pilipinas nga purtig yun kahakog aning gahom aning atong mga politicians. Tanawa kung sa atong relasyon ron, guba, purting gubaan. Ngano man din nindot ron ang atong Pilipinas, nindot. Hoy tubag, porting batia oy. Pasiritan lang tagtubig ang atong silingang nasod. Way mulaban nato, way klarong dipinsa, di ba? Wa na'y klaro ba? Nganuan, guba naman tadaan og relasyon. Gaunay naman lagi tag-away dinhi. Unsaon na nato pag-alkontra sa atong laing nasod, nga kita mismo dinhi ang atong mga leaders na nag-away man, wa man magkahiusa.
Nya unsaon nato pag alkontra sa moatake nato nga kita gani dinhi wa man kita maghiusa. Ngano man nga makaatake man nato ang laing nasod kay nagkahiusa man sila. Usa ka tingog sa leader sunod mang tanan kita dinhi. Why sus? Wa gyud. Mao na maguba kita. Nya usab yata sa mga nasod nga mga bakakon kayo tungod aning graft and corruption. Kwarta, hingwarta kaitang mga Pilipinos. Maggobyerno man or masimbahan, mabitan na sige kong baligyag slat kay Pilipino ko, mangwarta gyud. Pero nindot ng mamaligya tag slat dinhi sa simbahan kay ngano man nang warta ta aron ialagad sa atong katilingban sa simbahan, dili aron isod sa bulsa. Mobitang gislat na nato aron klaro asa padong nga kanang atong SBF dag ug mahurot na ni kahalin asa man na padong anhas kumbinto. Nakita naman sa inyong kumbinto wa ata kabayad na nanibarog na luoy kay ato mga kontraktor sana mo natabangan gid natog bayad ha. Pagpamaligya natog slots usasad ni sa kabubuton sa Ginoo. Unya dili sa tanan ni daig ani naidaghan nga ni saway, naidaghan sad nga or pipila nga nagduda ingon asa ka na gipanood ni Padre Siano ng kwartahas bulsa. Pasalamat lang sad ta nga ma-verify sa mga gidapatan na sa tay record ni ini. Nganong ato man ang gibuhat tungod kay di ta gustong makasala nga ang kwarta nga gipadala para sa simbahan gamiton sa bulsa sa individual nga tao. Mo na gitawag og corruption. Kana bang ang paras public service nga funds atong gamiton sa atong personal nga panginahanglan. Maurasad na ang atong kinabuhi nga igsoon. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, si Kristo nagpadala sa iyang mga tinun-an ngadto sa tanang katawhan. Pasabot kining atong pagkakatoliko para nis kalibutan. Di ni para ato. Kining atong pag-ampo sa misa, sige tag-ampo dinhi, di ni para ato personal. Kaya kita manggod mag-ampo usay ang ato ra yung personal. Ginoo ang akong anak, Ginoo ang akong asawa, Ginoo ang akong bana, ang akong mama, ang akong papa. Kutob ra kita diha. Naghuna-huna ba ka sa tibuok kalibutan? Naghuna-huna ba ka sa tanang katawhan? Si Kristo nagpakamatay para bias tanan, dili baya para lang sa mga Hudiyo, di lang para sa mga taga Israel, sa tanan yung mga tao. Mao na kita nga misunod ni Kristo para tas tanan. Kung daog-daogon ta, kanang nagdaog-daog nato, kanang gasigtamay nato, kanang mupatay nato, kauba na sa atong gihigugma. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, yung na sugod karon ang among balay para na sa tanan. Ing na ba? Nasugod karon or imo nang asawa nasugod karon atong balay para na nistanan ha. Nya moingon day imong bana, pwede na dadon ako akong kabit diri day. Sa pwede na kay para na nistanan. Indota no? Ana na diyang reconciliation, ana diyang pagpinasayloay. Indot kayo. Kay sabhala gyud, gubat gyud. Kanindot ka kun moingon ang rasya, kining ako dinhing bahandi sa Russia para na nistanan. Ang inyo sad sa Ukraine para sa nastanan. Din ata magubat ngano man kay para naman nistanan ang ato mga kalambuan. Di naman ni para lang sa Russia or para lang sa Ukraine or para lang sa China or para lang sa Pilipinas, para ialagad sa the entire humanity. Ninduta no? Mura mamugwa gyapon ka uyon, manindog lang ta.